Daghanan ako kuwag mangga uy, lami kini to suka ba. Hoy, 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 hoy! Hala, patay jud kang kulabing karon. Ikaw ni pangawat mangga diha ha? Wa ko'y labot, ikaw tagiya dire. Siyang kulabing di tagiya ganino, dili ako. Nung sa man taong ka kadaog diha ambi na mangga na kuha nimo. Hoy, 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 hoy! Ngayon nagbadlong-badlong makasakong tao dira! Patirada ka? Sus! Ako nagsuguan ng pagkatkat! Sa manid, birahan ko na boss. Ayaw, ayaw, ayaw! Gamay ra kayo na! Gamay ra kayo. Kusik-kusik na magbala na! Suko ba murag tagiya? Ay si pamadlong no perting ni pisa gini mo gid. Papikan ka na namo! Ah. Dagan nyo ka ba? Nga di mo labhag ng luyo ng maigo ka ni. Padayon dalot! Padayon nagpanguha! Hadlok! Wala Wala na! Uy, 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 uy. Kung sabo ni mong upat no, mga ilabtanon pud kayo mo no. Maayo mo no kay nagkuha-kuha mo mangga diha nga dili inyo ah. Labong inyo ang yuta ra ba kung tunob lang mis hasta na ninyong suko ah. Nga karon mangilabot mo anang mangga diha nga dili inyo ah. Pagtanaw mo ginyo ah, oy. Ay, mutubag pagyo! Eh, tirahan ko ni boss. Pasig ba baote karon. Pasalbahir ako na! Uy, ayaw pag-ingana, boss. Kamu pa'y nangilabot og dili inyo ah. Kamu pa'y magpabuto-buto diya ah. Unya, balik taron na to be. Inyo ang mangga kung ikawatan. Pwede din na. Boss, munaog siguro ko boss kinamadlong man. Hoy! Anong muto man kasi ang ako may nagsugo si mo ah. Padayon diya! Pikhan! Tanong kag apil ron! Dire to ba? Sst, ikaw ba? Ikaw pangaga ka ba? Kanang baba ni mo ba? Grabe kay ka na makabukay yung baba! Palaban ba? Mo ba nimo gusto boss? Ay, Ay, to. lumalaban. Padayon nagsaka ay to ka na. Sampuli Ayaw ra gud na, biray ra gud na, biray. Di ba ni mayo tagiya? Eh, Uy, unsa man mo nga mga suko man mo nga igor man ta mo gipambadlong kay dili man na inyong punuan. Gahian ninyo diri ah, oy. Wa man siguro ni kaila kay sige kalaban ani. wa kita nito hana ka. Gigamyan ka ani. Tanawa ra gud ani oh. Ginipsan sa lawas ani. Ay sus, hambugiro ra kanya inyong boss kay siya tagiyaan ng mga luthang ninyo. Og wala mong duwa kamong duwang batos niya. Mura siguro nagbuang karon nagbaktas-baktas sa nang dalan. Gipalagot ko aning bata ba? Perma ra ko na be. Ay, ayo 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 boss kay luoy bugay ni pes ra naglawas mo sig ma labhag noon. Unsa ako'y kulata na be. Ako'y kulata na boss be. Oo, relax, relax diha. Gamay kay na. Ikaw ha, ikaw ha, kanang baba ni mo ha. Gumara ba, gumara. Gahi kay ba? Unsa kay saligan na niya? Tawar kung buhok. Sampulan ko na ni. Ayo ayo ayo. Ayo boss, ayo boss. Relax lang boss. Luoy kay Ang na puso na to, mo boss. kay niligo tanaw buhok ano kalkag kayo. Ikaw ha, may pagmusulti ka nito kaping. Tugan ito sa iya. Wa may nahadlok. Unsa ka gahi ni? Tugan ito. Kabula-bula rin ng baba ninyo. Hoy, ikaw kulot, daog diya, ang binang mangga nimo. Di ko niyatag oy. Nganong yatag man ko ni? Kapoy-kapoy mo kukuha dire. Ikaw lot. Gahi na kay kalota, nagsalig ka ng amo nimo, kanang amo nimo murag baboy. Nagdako na totoy ana. Bantay lang mong kulabing. Panugaan ta mo, di gyud mo tuo sa kuha. Ha? Bantay lang mo, diya lang mo ha. Ay sus, tukan kang kulabing ni mo. Biska pagtulo ka abing diri mo dadon, wa gyud minahadlok. Ay sa boss. Putay wa na ba ni bala ni buto na ra ba ni kanina? Unsa? O apod boss, wala ni bala. Nya ngano mahadlok man mo kaupat man ta. Patik boss. Urpida. Nga ano nang gamay naman yung mga bunga sa kong mangga dire. Kinsa may tigilabot dire. Pastilan wa gini tigbantay na ko dire ba. Kulabing, kulabing. Kulabing. Sus, Pastilan. Unsa man? Kanang ayo pa masangil sa kuha ha. Nalo ko itugan sa mga ba. Unsa man? Kanang nay nanguha sa imong mangga dito ha. Tuwa na ba sige ka rin panguha dire ha. Ako pa'y pasangin lang nimo karon nga ako nagtug-an og tinuod si mo ha. Nakakita ka. Oh, kita sa kong duha ka matan si Eh? tuon mo sa kuha libat. Isa may tigpangawat dire day. Ang ilang commander nga si Damulak, kauban niyang tulo ka batos. Urbida, daan ko palagi gyud. Mao na Grabe nga. na mga tawhana ba. Ug di ta manghilabot, hilabtan ta. Nangipis, Nya karon, no? nya karon na ni mga mangga na munga na. Mang, dire na si pangawat nun sa tuwa. Nangnipis ang bunga nimo no. Parteng ni Pisa gyud. Hurot-hurot gyud. Giurot nan hila, gikat-kat dito isog pa kayo kay tungod na sila'y mga katong dibomba-dibomba. Iwan na yung badlunga di ay. Nung sa babadlong di pabutan mo kay og kaduha. Ay porbida, bigara na na sila, patagmon ko na. Patagmon? Unsaon man nimo daw nga upat man sila? Upat di ay. Oo, Ako upat. rin bahala ana. Patagmon ko na sila. Wala kuyaw Tara. ano unsa na bing? Pintik. Pintik. Bisa pag sa hapa nila ni saipon ko na. Makabukol gina siya. Kuhag mga bato, bala na ko Kuha ni. ko rin, kuha bato. Bantay bitaw ka. Tara, sunod Ay, ko. sa, ay sabing, diri ang dalan, Oh, patag. tara, tara. O kadalot, dere tahangan pungpong. Kana kana sumala ni mulot. O kana, hot Kana na. kana kana. Hot na. Hot na. Atuwa man na. Ay sa tumulag. Sa naman sad? Kuyawan ako basig si Abing mamuanhi to ba tugan to si Jikoy gyud sigurado ko. Ganong mahadlok bang kabis ka mag 20 ka abing amo are diri andi na ka. Naunsa dili na kakayas tuwa. Makasalig sa amo na Ni to. mga bala no. Pastilan oy. Sus ka baga sa lawas, mahal. Kadugayan ba? Kadugayan ba kay manalaw ka, nanalaw na ka. Gani no Sa kay mga mga bala gud. Ay si Gadlok dira. Makasalig sa imo, boss. Gani no. Panaugon lang na siguro na si Kulot oy. Ayaw lagi. Saka Naugon, lot, panaugon. saka. Padayon balot, hutda tanan. Adlok bang ka oy? Ana na kayo ani. Asam dapit koy. Di na lang bing masaktan ta. Asa man ka na nga tuara sila oh. Pura si kulot oh nakuha oh. Mayo kay gihurot gid niya ang pungpong bing. Sus, pastilan bala bi bala bi. Tara balo. Atong kani kani kani. Kana kana bing kana bing. Ikaw ha. Igwa bing igwa. Tarong ako. Na! Naunsa man kalot? Ang puwak. Ana si Abing. Tanawa lagi ingnan ginutukan lagi to si Jikoy. Murag ng isaw. Bala bala bala. Pastilan. Kasi pa ikaw ni mo di Kaya, abing. ako rin bahala na. Ikaw gyud ah. Agay! Tanawa lagi, tanawa lagi. Tara, dagan po ka bala. Tara tara dako kayo na nga bala. Ako rin bahala na. Dagan ka ha. Patag mo tamo. Para, tikangkang. Let's go. Bahala ka dira. Uy asa man ka? Dagan day ka ha. Dali abing makasibat. Tara. Bala! Tara. Wara tigayan bing. Ako pa ilang hagit-hagiton. Oy, oy, ikaw Dams. Unsa man Dams? Budagan pa ka? Pwede pa ka magdagan-dagan diya kay di wala pa'y bala si Abing. Unsa man dams? Amigo ta dili. Karon. Kawatan na, kawatan. Ayaw, kuan-kuan na na basig damingon ka na bing, makasibat na ron. Bala, bala. Bala, patay murag di madala na gamay nga bala ba. Unsa man di ay? Kanang dako-dako siguro. Ay sa mangita ko. Silang dugayo si makadadem, gapon ni makadagan. Tara, tara bing, tara bing. Kana. Ikaw perti gunit eh. Perti Ulo, abing, ulo, abing. Astiga ni mo dams. Dire dire. Karon na bang ko ni ani ba? Sandig, sandig, sandig. Ayaw bing. Ay ba bing? Sandig, sandig. Sandig yan ang ulo yan na. Galasgaw no ni bing. Ay, galasgaw, galasgaw. Hurot akong mangga. Bing ayaw bing. Bing! Na, gitinunood yun. Na, wag kita'y mabuhat.